God is good All the time. all the time. That is good. Praise the Lord. Ngayon sa ka istorya sa usa ka tao nga ang iyang gusto des iyang balay nga iyang gikural og hapog kaayo aron di siya makakita siyang mga silingan ug mga tao kay di siya gustong makasala, di siya gustong makapanglibak, makapanaway sa sikataw. Kung gikan si musimba, hindi mo magsimba nila, suod sa ilang balay, takpa ng pultahan, naruan na makita ang mga tao. Kung magtrabaho siya, paguman, takpan, kay gusto sila duhay mga tao nga ilang maatubang kay aron dili kuno sila makasala. So mo to. Unya, naato si garden, di si garden. Usa lang kahigayon nga jadihan wa pa siya nakasira, dihay nangayo niya og sibuyas. So iyang gitagaan og tulo ka punuan nga sibuyas. Pila ka punuan nga sibuyas? Tulo. Mao nga hangtod namatay siya. Pagkamatay niya, gipangutana siya ni San Pedro, unsa man ang imong gitkatabang dito sa imong mga silingan, unsa may imong nahatag diya kanila? Umiya siya nga, iyang ginuluman. Mura man your Pedro, kuan ra, katurang sibuyas nga tulo ka punuan. Wanay lain. Wa na kay naglikay lagi ko pakihilambigit sa mga tao kay di ko gusto makasakay, manglibak na pud ko, magunsa pa. Mura to? Mura. Di man po ka manlangit. Kay ang imong gibuhat, wa kay gibuhat pero wa kay mga daotang gibuhat pero wa po kay gihi imo nga baayo. Mao nga atong tanawon, atong suma total imong grado. Pagpag impierno ka, impierno. Asa sa gibutan? Impierno. Dito na sa impierno. Dito sa impierno, sige siya bagutbot. Ingon siya nga naman, wa mo ko nahimong mga dautan. Unya manong niya ako gibutang sa Ginoo dinhi. Mao nga iyang mapilar ko, mapilar. Mao nga iyang istoryahan ang anghel. Ingon ko Ginoo nga patuwa ka langit. Wa pa ko isa nga nimo. Pero wa pa ko nahimo lagi kay maglikay lagi ko. Sige ang istoryahan ng Ginoo. Kung ingon ng Ginoo nga ningo anghel nga Ginoo, ningo lagi to, ni hangyo lagi nga magpagpalangit kuno siya kay wa mo si dautan pugimos kalibutan. Unya nga be, unsa ba yung nabuhat sa kalibutan? Day tulo ka sibuyas nga punuan mo iyang nahatag dito sa silingan nalipay. Sige, amo na. Tugtungan ng maong mga sibuyas. Unya ipahog na dito sa impyerno. Unya ingna siya nga kapit mo na imong kapitan, unya birahon na nato di sa ibabaw kay ug di siya mahagbong, malangit siya. So yan na sa angel gihog na ikaw dong di kuana ka sa Ginoo, so ihog ni niya kuana ko, pero ayaw pagbubugat ato tingkon kay sibuyas ram ni. Sige dito na kapit na siya kabit. Sige, banghawid na kaya nang bitaron. Bitan. So pagbitan pa kay nakakita man ang ubang mga tao na impierno. Uy, may tungo sa kauban nga malangit ning ato langit. Mo nga nanagan sila unya sa nataas na dito nang hawid sila sa tiil sa katong tao nga musaka sa langit. Mo nga yung sa ayaw mo pangabit dihan kay mabugatan. Gawa gyud mo to. Mo nga tungod adto aron para niya siya rin makaadto iyang sikat-sikaran ang katong dito ning nang hawid siya ang tiil. Pag sikat-sikat pa niya kay nangusog nabukto ang maong sibuyas o dito ra siya impyerno. Wa mundadyon og langit nganuman moralison napiluan moralison nga di day igo na sa kalibutan mingon nga wa tay sala kay wa ta manglibak, wa ta naghimog dautan sa tuwing sikataw. Very good na. Pero di ra na mo'y gusto sa Ginoo. Gusto sa Ginoo naatay buhaton. Naatay buhaton nga mga maayo sa atong pamilya, sa atong isikataw, sa atong katilingban.
Kaduha nga moralison, ang maong tao ego-centered. Iyang kaugalingon ni iyang gihuna-una. Minsan na, uy, kamo magpabilin na po niya. Ayo, ako rin ito langit. Ako ra. No, to. Di maayo po ning ang atong gihuna-una, ato rang kaugalingon. Walang sinuman ang mabubuhay para sa sarili lamang. Kita gihimo sa Ginoo para sa uban. Ug mao ni ang atong mga pagbasa karon ng atong santos nga ebanghelyo. Ang atong Ginoo sa atong ebanghelyo mao ni ang meaning sa atong ebanghelyo, atong sambingay. Ang parasan mao ang Israel. Ang agalon mao ang Dios. Ang saop mo ang mga Parisiyo, Sadusiyo, magtudlo sa balaod. Ang mga ulipon mo tong gipamatay, mo to ang mga propeta. Ang anak nga gipatay dito sa gawa sa lungsod mo ang atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa, ang atong Ginoong Hesukristo wa tuhui sa mga Hudeo, nagkaykahi silang ulo, kahi sila og mga kuna-kuna, dili sila mutuo sa atong Ginoo. Mao nga ang ilang pagkapinili nga katawan sa Dios gilangkat gikan kanila. Og miyo ng Ginoo, manggita ko og mga tao nga makahatag og bunga diha sa akong paras nga gihatag sa tibuok kalibutan. Mao kitang mga Hintil, itawag tag mga Gentiles, mga dili Hudeo. Kita nga mga Kristiyano sa mga Katoliko, gitawag sa Ginoo sa pagpadayon sa iyang misyon, sa pagsangyaw sa mayong balita, sa pagkinabuhi nga buotan ug balaan. Pangutana, uni pangutana. Sa imong pagkakatoliko, ikaw naghatag ba og maayong bunga ngadto sa Dios? Unsa mabibunga nga buti pasabot sa Ginoo niana, nga atong kinabuhi ta matanaw ta nga kung nakakita sila sa atong maayong kinabuhi, madapo nato sila sa Ginoo. Naalang ko'y usa nga kumon nga akong basta maasayin ko, mo ni gamayng bunga pod tingali. Umana, umatog laing parokya, bisan dinhi, mo ni akong himuon, mayon ko. Mo ni 1 Timoteo, Kapitulo 5:23. Inom o gamayng bino, tambal sa kuto-kuto. So sa akong mga kuan, naidaghan kayo sa akong assignan, kusog kayo sila manginom, palahubog. Apan sa sige na miguban-uban ko nga, pwede kang mainom brad, pero tambal sa kuto-kuto. Og maabot nagnapo 15 ka baso, di na nas tambal sa kuto-kuto. Pagpatay na nas kuto-kuto. Oh, so inom ka, usa, tungag baso, usa ka baso, usak tunga, og duha bagha. Mura na, ang larga, tambal na sa kuto-kuto. So daghan, sa akong na-assignan, daghan ninyo sila. Aniglakaw na nako nila, Padre, salamat Padre. Sa una, arang kusuga, dito kumuinom. Pero sa diyang nagkuyog na tali magatuig, hinay-hinay nga, hinay na kumuinom. Tunga na lang baso, uusa na lang baso. Ay, salamat Brad. Galing mawa na po ko, kusog na po ka. O, di. Mangayo ko, gracias Ginoo di nga muhinay nako og inom. So anak, ako nalipay ko anak tungod kay di man po ko moinom, mao nga og ako di ko moinom, makasulti po ayaw ko palabi, pero wa ko minom ayaw ka inom. So sani sa atong kinabuhi unta nga mahimutang gingon ni Pope Francis ang atong pagkonverter, pagsangyaw sa atin si katao a way of attraction. Attraction kanang madani sila. Panalitan, imong pamilya, ikaw, bana ang asawa, nyanay mong mga anak, magdungan mong simba din matag Domingo, malipayon kayo mo tanahon, unyanig uli, mangaon mong ice-indi, o pan, kato-katawa mo, unya, uli sinumbay, dito mangaon mo, sadya kayo mo, unya, naakanunay ang pangsiyong tanay, makainyo ni mong silingan, uy, bilib ko na katong silingan, oh, sige simba matag Domingo, unya mag-BEC kung mag-permitting, sige apil, unya apil po siya sa makaliukan simbahan, o magboluntaryo sa kapilya, mutabang, magboluntaryo po diya sa atong barangay, sa gobyerno, kuan pod, matinabangon pod, mao nga manundog ta, nindot na siya nga pamilya, manundog ta. O gingana atong pamilya nga gisundog sa uman, very good,
nakapamunga ta. Pero mingon ninyo kanang atong silingan, wa gad hinungdan. Mo ni nagdag samok dinis atong dapit. Pastila, kawawa naman. Murag di gyud manangit ana. Mo nga atong tanawon ko no, ang atong presensya, ang atong pamilya nakadaniba sa uban nga magpabiling silang Katoliko kay maayo ang atong pagkakatoliko. Og dili gani hinahinayan po na nato uban sa grasya o pananan ti Ginoo mausab ang atong kinabuhi. Mo ni giingon ni Pope Francis, atong kabigon ang ubang mga tao sa atong maayong mga paningingnan. Mingon po si Santa Teresa sa Batang Hesus, mingon siya, ang importante nining kinabuhi dili ang dakong binuhatan, kundili ang dakong gugma diha sa imong pagpamuhat. Dili importante nga arang daghana kag mga dagko nga buhat pero pagpasikat na nang imo. Oo, kusog mo voluntaryo pero hoy, ako panundog mo kay arang kuan ko. Sige panghambog. Pero umika gagmay ra ang imong gihimo pagpanilhig diha sa simbahan o choir ba ka o pinalami mong tingog anong basa o kuan pero yung mga ginagnay mi pero para sa Ginoo kay gigugman akong Ginoo. Check na siya na nalipay ang Ginoo nato na. Ningon po si Cardinal Tagle mi siya Tagalog ni siya. Anghel ka kapag hindi chismis ang dala mo kundi ebanghelyo. So, mahimot ang anghel nga magbalantay sa atong isig katao kung ang atong dad-on sa atong isig katao dili nang mga panglibak, dili nang mga pag-biyay-biyay, di nang mga sulti nga mga malaway uban pa, kung dili ang atong gida makigistorya ta sa atong isig katao, saktan gyud nato para sa Ginoo. Kay sa Ginoo umingon mao ni tinuod nga nahimot ang anghel nga magbalantay sa atong isig katao. So mao na ang pinakasinto sa ato nga ebanghelyo karon sa atong mapagbasa nga mamunga ang atong kinabuhi. Mamunga pinaagi sa tungod sa atong presensya sa atong maayong mga pulong ug maayong mga buhat. Daghan ang mga tao nagpaduol sa Ginoo tungod sa atong presensya, tungod kay kita maampuon pod. Mga karon kay October, month of the Rosary, so magpatakod ta nga magrosaryo ta kada adlaw rong Oktubre. Kuan naman ron, unsa na Oktubre 1, 2, 3 ron? Be, kinsa man ninyo'y gikan sa 1, 2, 3 wa pay sipyat og rosaryo. Very good. Kinsa may sige kasipyat. Kinsa may wa ka John magrosaryo. Patay. Oo, so kuan na lang, maayo na lang. Laning post ko dito nga ang i-post sa Facebook daghan ka yung mga likes, mga 300 plus na to. Ko nga October is the month of the Rosary. Nindot unta nga ang matag pamilya makaampo magiusa sa pagampo sa Santos Rosario sulod karong buwana. Daghay ning comment, Audrey kada adlaw gyud padre, ug salamat sama. Bisa dapining comment, o padre, pero di ra ko to buwana sa Oktubre, sa Nobyembre, Disyembre. Oh, check, pero ang ingon ang ako karon lang yung Oktubre. Okay man ka nga mag-ampo ta sa Rosario hangtod sa atong kamatayon. Arang kapuya oy. Bila po ka tuig mo na. Ang kapoy. Pero nga karong buwan na 31 ka adlaw, di nimo makaya. Kay kon karong 31 ka adlaw, di ta makasipyat, uhawon na ta. Uhawon na ta o ganahan na ta magrosaryo. Pero wa du ka kasuway og rosaryo ron semana, sigurado ko di ka uhawon. Di jud ka ingon magingon nga magrosaryo ko kay wa magani rong panahon tag rosaryo kana pa bang wa nang buwan na. O mo ni ang hagit ninyo nga magampo ta sa rosaryo karong buwana 4, 5, 6 o wa pa ni COVID-19 pandemic kada kadlawon man magdorosary kada kadlawon pero tungod sa COVID-19 pandemic anturata sa atong tagsa ka panimalay magrosaryo. Kami dinhi sa kumbento kada alas 7:30 sa gabi magrosaryo mi dinhi ako mga seminarista. Mga very good kayo, mga Diyos nun yung mga seminarista. Mura na silang mga anghel na walang pakpak.
Unsa ang mga seminarista? Angel na walang pakpak. Mga kuyabog pa ni sila. Kuyabog. So muna nga mag-ampot ta kanunay aron kita may mabungahon sa atong kinabuhi.